Mayong adlaw kaninyo, maigsuon ko na ni Kristo. Ani ano sab kita sa tong pagmamalandong sa tong ebanghelyo ni karong Domingo ha? Agosto 1, 2021. Ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 6, bersikulo 24 ngadto sa 35. Magigsuon, adunay duha ka kahintang sa kinabuhi nga angay natong pamalandungan nini karong ebanghelyo nato karong Domingo. Una, sama sa mga tao nga nangita kay Jesus, nga buot makikita kang Jesus og nangandoy kang Jesus, kita usab. Usa sa mga kahimtang sa itong kinabuhi nga angay natong pamalandungan karon, ang gipangita sa itong kasing-kasing, the desire of our hearts, ang gusto dyan natong mahitabo. Daghan ta gusto nga makabot karong panahon, daghan ta gipangandoy sa kinabuhi. Yes, nindot ang ipangandoy. Sabi nga nila, mahirap ang taong mahirap, pero mas mahirap ang taong walang pangarap. And we are all entitled to have a dream. Mga igsuon, dili dautan ang mangandoy. Mahimo lamang kining dautan ko nga imo gipangandoy dili maayo. Dili may mo dautan. Pangutan ng mga igsuon. Sama nga ang mga tao nakadung sa ngalan ni Jesus, ilang gipangita si Jesus. Nangita sila, asa sila Jesus og sa wa sila muundang hangtod nga wa nila kit is Jesus. O sa basa imong gipangita si Jesus Kristo. Basin ka ha, o ang imong gipangita, lain din si Jesus Kristo. Kinsa man jud ang pinakauna ni imong gipangita? Mao ba kini mga material nga mga butang? Mao ba kini ang mga dungog? Nangandoy ba ka gahom? Nangandoy ba ka og katungdanan? Mga igsuon, dili daotan ang mangandoy ni mga butanga. Pero mas nindot ug ang una natong pangandoyon mao si Kristo. Pauna natong pangandoyon ang pagkakita ni Kristo diha sa matag butang atong himuon, sa matag sitwasyon nga kita mabutang. Manghinaot ako nga diha sa imong kasing-kasing imong gipangandoy ang pagtan-aw, ang imong gipangandoy nga makita si Jesus sa in every single event in your life, in every simple event of your life. I hope and I pray that you have that desire in your heart to see Jesus in every circumstance in our life. Ikaduhang punto mga igsuon, maong ang hinungdan nga nung gipangita si Jesus sa mga tao. Tungod kay si Jesus, siya ang tinubdan sa paan sa kinabuhi nga naghatag o kinabuhing walay katapusan. Si Jesus nahimong paan sa kinabuhi sa mga tao nga diin kinsa ganito makakaon nga kaniya, dili na gyud gutumon. Maigsuon na kung ato relate sa itong kinabuhi, mahisama kini sa atong karong tuiga sa tema pastoral sa diocese sa Maasin, pagpakayod karestiya na itong ato sa uban. Meaning, pagpakahimo na itong paan na ito sa ubang tao, sa kinabuhi sa ubang tao. Manghinaot ko nga imong presensya sa imong pamilya, ang imong presensya sa imong mga higala, ang imong presensya sa imong mga kauban sa trabaho. Bisan pa man ang presensya nimo sa imong mga kaaway, panghinaot ko nga nahimo kang paan nga to sa kinabuhi, nakabusog unta ka kanila. Sa mga Jesus Kristo gipangita sa mga tao tungod kay si Kristo lamang ang maghatag og tinuod nga kabusog silang kinabuhi, tinuod nga kabuhong silang kinabuhi. Kung saan man ito pagpagahimong paan nga to sa uban mga igsuon, pinaagi sa itong paghalad, paghatag sa itong kaugalingong katakos, paghatag sa itong tibuo kasing-kasing nga to kanila, pag-alagad nga to kanila nga way lipod-lipod. Sa mga si Kristo, nag-alagad sa mga tao nga way lipod-lipod, bisan pag naglisod siya, iyag hapong gipaningkamutan nga mahatag ang iyang tininuod nga pagpangalagad nga sa katawahan. Gitausap, atong himong panag-ina si Kristo, nga mag-alaga ta sa itong isig katao, kung unsa man imong trabaho, kung unsa man imong estado sa kinabuhi karon, are you a student, anak, parent, trabahante, or amo, hinapunta nga unang irehistro sa itong utok nga ang pag-alaga sa usa unsa. Kung pinaagi ni ana, ang pag-alaga ni tinidanay, mahimo kang Eucharistia nga ito sa uban. Mahimo kang paan nga ito sa uban. Mahimo kang paan nga makabusog sa kinabuhi sa uban. Manghinaot ko, nga kahit paano kung sa Tagalog pa, nakahatag ko gamay nga pagtulunan nga mubuo nga panahon sa pagpamalandong sa itong ebanghelyo karon. Sa dili pa kumutapos maigsuon, magbiling ko ninyo duha ka pangutana nga angay ninyo pamalandungan sa iyong pagpakabuhi ninyong kalibutan. Unang pangutana, kinsa o unsa man ang ipangita sa akong kasing-kasing karong panahon. Ikaduhang pangutana mga igsuon, nahimo ba kong paan sa kinabuhi sa uban? Sa akong pamilya, sa akong mahigala,
sa kauban sa trabaho, o bisan pa man itong akong mga kaaway. Nahimo ba kung pan sa ilang kinabuhi di naghatag kanilang kabusog? Ngayon, inuktoki, pamalandungi ka dumaong mga pangutana, umahinaot ko, umatubag din mo, kinimaong mga pangutana, pinahagi sa pagpamalandong ng ebanghilyo na ito ang sumunod. Dahil salamat, mga once again, good day to everyone. Tampo kita, mga igsoon, sa alang samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Makagahong nga Diyos, salamat pagkasay mo, paghatag ni Kristo ka na mo isipan sa kinabuhi nga naghatag ka na mo tinuod nga pagkabusog. Manghinaot kami Ginoo, tabangi kami, ipadaay mong balang Espiritu nga rin ka na mo sa among tagsa-tagsa ka na mo, aron among pangitaon, ang tinuod nga pan sa kinabuhi nga maghatag og kaligon sa mukha og galingon sa among lawas og kalam nga Moses Kristo. Giyahi kami kanunay. Hinaot paunta nga makita na Moses Kristo ang patinuod nga pan sa kinabuhi sa matag sitwasyon matag higayon sa mukha kinabuhi. Pinaagi si mong giya among lagi nga amahan mo sa imong balang Espiritu. Hinintanan mo gipangayo og gipasalamatan pinaagi ni Kristo mo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dahil salamat sa iyong pag-duyog kanako nining atong pagmamalandong sa itong ebanghilyo na karong Domingo, may igsoon, huwag manghinaot ko nga magasunod mo kanunay sa among mga pamalandong. By the way, if you are new in this YouTube channel, palihog sa pagpindot sa subscribe button o pindot tapon ang bell button para ma-notified mo sa mga bagong videos na mo, gospel reflections o mga jam sessions. Dahil salamat, amping o ampo mong tanan, mga igsoon.